Ulay kuan. Walang katao-tao. Stretching. Kami rin yung tikaw-tikaw diri guys. Wala yung katao-tao. Close pa ang Minute Burger. Tara ng isa para Pamati na ako karon ko kay murag kuan na alas 12 no. wala pa. Pamati lang na ako ba murag alas 12 na kay ganito na to sige diri ko na alauna sa kadlaw nandun alas 8 wala pa ta nakaabot. Pamati na ako kay udto na kaayo. After 1 a.m. talaga kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hala 8 hours of travel. Finally naabot na mi og Makilala, but then there's more. Wala pa mi nakaabot yun sa tama nga destinasyon. Hala unsay naa diri ako lolo kalami anong sa ganit tawag ato sa ganit tawag anak gani kol? Milon. Dili ka ng puti? Singkamas. Singkamas. Nga kung una-una kay mansanitas. Sama. Singkamas. Daghan na diri. Bitaw, dagan bitaw ng singkamas diri ah. Welcome to Makilala, North Cotabato. Andito ko nga agyanan, Kidapawan. Kinapawan. Kini pa yung takurong. Takor. So, magbiyahe na punta padulong sa Blang. Sato. Sa Mantol. Kuwanan pasulod sa inyo ba? Unsang nga barangay to? New Kalibo. Yung Kalibo. Ay! New lagi. New Kalibo. Yan naman, Daikol. Lipat ko ito. Sa ito, Davita. So, wala silang kabalo kung sa taoras makaabot. Kaya wala ko na chat sa ilang nga, going na ta, going na na. Wala. So, i-surprise na to sila or i-prank pa to sila.
Kalagot. Alala ko, mabakal ko. May araw ba mo mariwana nila? May bala na Ay, pabaklak ko. Ay, ayo, ari di si... Amo niya ang balay ni Roger Francisco. Pwede ko mangutang sa iya. Kasama. Ano mo, magsingil ko sa iya utang? Di man ko kabalo magilong ko na. Mabulol ko. Lair sa una. We are almost there. Viva Vida Elementary School. Muna na siya. Kapit na, murag nasa unahan. Tingnan natin yung barangay. Viva Vida. Yung pabida. Viva Vida. May kumpinsahin na kayo sigpan. Lima ulo. Hindi lang, Col. Ha? Murag una-unahan pa daw gumay, Col. Ha? Dili pa. Marante store man na. Dili pa na ako. Francisco Store to, no? Oo. Mori. Nakita na to. Madali lang. Ay, uy, nakita na mo. Ma, nakita na to. Ay, uy, nakita na to. Kadali lang. Atras na lang daw, Col. Ay, sa... Pwede lang. Naog mo? Naog ko. Ay, uy, nakita na. Gani ito. Oh. Anhita diri sa balay ni Sir Roger Francisco. Ayo. Oy, nako. Si ako. Wala ka kaila sa ako. Mag-prank tala ko ba, pero dili na ko makaya. Ay, no. Dapat ka mo? Naka na, oh. Naku, i-prank na ko si Uncle B. Ay, hindi naman ako makaya si Uncle B. Ayo, may arang ka po. A few moments later. Sa una, atong kuan pa akong edad, 5 years old. So, we are here, guys, sa ikaduha nga igsuon ni Papa. Then, unya hapon, madura po mi dito sa isa ka balay, sa another igsuon ni Papa, o diba? Then, nami sa ilalim sa mangga, nga daghag bunga. Uy, panguha magmungga ba? Tapos butangan na itong suka. Tadam! Daghay bunga, pero wala hinog, puros hilaw. Hi, Uncle! Uncle! Te? Te, ano? Ano, gid? Kon, dili mo man ito, ha? Kon, mag-ihaw tag manok! So, next na akong mauni siya. So, before, ang mga tanom ani is mga kuan lang, mga tubo. So karon naa na siya. Lahi na ang mga gipatanom diri mga kuan na saging.
sagingan sa Dol. Diha tong among balay sa una. Diha ta among balay before. Karon. Grabe na siya. Saan mo grade? Grade 3. Din ka nag-eskwela. Pero dyan po ang Kalibo. Mayo eh. May luto nito ba? Din. Namit pag na magluto ate ay. Tamis? Di ba tamis din karahulog lang gani. Pangatag din naman yung nandedula sa amon. Gusto tamis dito na. Kapagkapin pag itong ara dira o. Tapos naka US favorite ayaw. Gamay lang walang bunga. Gamay. Sa Ay, di ba dito. Damang guys. ano? Be, bago pa na. Mira. Ay, wala na. Dumo, gid. Hi guys! Update, it's already 3:45 and transfer na po may other balay. Yan. Paay na. Ako jacket trate no. Paay dun. Atong Diin. rara kilid mo siguro na. Kalang bilik. Asan? Sini. Sino na? Diyan ka ilan. Ha? Namit? Oh, nahit. Try dun. Abos na? Ang Langgaw? langgaw? Ato dito. Sige lang. Pagkabot ilang tinday, may langgaw sila. And ano dahil pag transfer ang mga saging dito sa planta. So, nawa guys. Salam! Ano doon? Wow, amazing. So diha nagikan guys ang mga saging nga ilahang na harvest. Then ilahang i-transfer dito sa planta dito .
phone call. Saging na gini kayo. Lote? Saging na yung tanan. Oo. Kasi pwede mo ito manahag rin, Jek. Ikaw masagi dito. Saan tani? Dito lang. So, Ah. Na siya ang agianan sa mga saging. Kuya, no? Amazing. Wala doon sila og kanang tanglad. Ayok. Maganti pa kayo niyo. Dili ba agyon kay Lolo Col? Patulong dito ah. Dire? Oo. Wala, sagingan na dito kay Lolo. It's raining men. Sugod nga. Kuhan, pero maabot rin yung panahon na rin. Kailangan niya ako rin. Mao na ni, murag mao na Col, murag ready na siya. Okay. Kanal mo nila. Ready na siya para tamnan ng mga kuan. Saging. Harap. Ha? Sa daw? Ha? Tana ra, Ha? sige ra. Dito lang. Berhenti ka po. Sabta rin? Oo. Parang tiyo ra ganito na diri halo. Another rice field. Then, grabe na kayong product diri abo. Na ay saging, na ay pomelo, na ay Kulay. sa tawag ani? Kulay. Palm oil. Pamuin. Palm oil. May palm oil, tapos na ay mga kuan. May mga palay. I love my hat. Naka-arbor ko og kanang kuan. Kalo dito sa Pikas Balay. Thank you Kuya Joel. O diba? Tapos na pag i-call rubber. Na rubber. Diba? Super yaman. Ha? Unsa? Aman. Hoy! Gira din siya rakol. Nasuwing-wing sa likod. Grabe no, kanang bibo kayo babasaan nagkuyo sa isa ka sityo kay puros na mga kaparintihan. Ihan. Pero mo lagi na mapingis lagi ka kung tulo lang adlaw imong anhi diri kaya man. Uy, ganun wala man naganhidi sa among balay. Wala ba? Ayaw, ina nga nagpakyaw mo sige. Ina nga nga nagpalit, pinadali. Buhangin private. Ulit, din ako rin mo maparintingon. Ah, diri lang call. Ha? Lo! Sao rin? Oh. Diri na pikas call diri. Okay. Naanami diri asa another Pananaw sa mo rin. balay. Pananaw sa mo. Oh, na.